There should be sharing in preaching the words of salvation, the words of God. There should also be sharing in answering questions, inquiring the Catholic faith. Atong isuon karon nga po na, mga tanan siguro, Brad Jigo. Jigo Salvador, kabayo or layko lang ni mo. Kawang kaboy. Hello. May nga po na itong tanan. Mga tanan sa haa niya na wali. Ah, nagpangot na. Topic man mo o cross? Cross. Cross. Si Kristo gilansang sa cross, di ba? Oo. Oh. Nasa Biblia na. Nga naman nga gilansang na si Kristo sa cross tungod pa kay iyatong gusto. Murag, subota lang siya kay nibalibad si Kristo nang gilansang siya sa cross. Nga naman, basahan niya ng Lucas 22:39. O sa ino ni Kristo, Amahan, kuha akin yung kupa diri ka na ko. Gibawi ni Kristo, ino ni Kristo. Amahan, dili ang akong pagbuot mo yung matuman kung dili ang imo. Dili unta mo sugot ang ginoong sa Kristo, kapatyon siya. Ano man? Magpatyon ka? Lipay ka? O sa ino ni Kristo, Amahan, dili ang akong pagbuot mo yung matuman kung dili ang imo. Malag na siya, amigo. O na, kita ahadyos lagi si Kristo, ha? Inak no. Sa Amahan, dili ang akong pagbuot matuman. Ah, masilito ron. Kung dili ang imo. Oh, si Kristo. Ginoo, bitaw si Kristo. Buhat 2:36. Basa ko na itong Biblia. Ay, umutan na rin. Umutan na sa, masyara. Ang akong pangutan na, maon eh. Kaya ko, pagutan na sa kay mahina kay purwa niya ang pagutan na ako kanang cross simple si Kristo gilansang man sa cross ang pagutan na karon kinsa may gitabos niya kinsa gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo sumala sa Biblia o tumaga daw paliog buhat 20:28-30 Una ang atong basahon. Ito ba sa imong pangutana? Adlock, magang praise God. Buhat 20:28-30 atong basahon ng balaang kasulatan. Okay, para nagit, ma'am. Makita na ito nga, naagis Biblia. Buhat 20:28-30. Nindot na pangutana. Asa ko no pa. Para asa ang kamatayon ni Kristo sa krus. Buhat 20:28-30. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon o ang tanan ng mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Sa moto nga katudayng kamatayon ni Kristo sa krus halad to sa iyang simbahan nga iyang gitukod. Unsang simbahan na ang mga kasaysayan ni ingon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na nga ang kamatayon ni Kristo sa cross para to sa simbahan Katoliko. Formal na siya ron. Dili to sa Iglesia ni Kristo Manalo. Kay wala may pulong sa Biblia, wala may ibibig sa Biblia. Ya si Manalo gisugo sa Dios nga magtukod og Iglesia. Ang gitukod ni Kristo og Iglesia lahi sa kang Manalo. Unsa may diferensya? Ani recorder ni ko. Ang tinukod ni Kristo nga Iglesia dito niya gitukod sa Jerusalem. Ang piki nga iglesia ang gitukod ni Manalo sa Manila. Ikaduha, ang tuig pagtukod ni Kristo 30-33. Ang piki nga iglesia nga tinukod ni Manalo 1914. Naabas Biblia nga si Kristo mismo nangunay pagtukod siyang iglesia na San Mateo 16:18 ningon si Jesus, ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan o ang gahum sa kamatayon dili makabuntog ganimo. Si Kristo mismo mao'y nangunay pagtukod siyang iglesia wala siya maingon nga Manalo tukuri ko des Pilipinas. Ang iglesia ni Kristo sa Pilipinas kinsa may nagtukod ang mga ministro bakapon kayo ganuman daghan ako ministro gipangutana sa iglesia ni Manalo ministro kinsa may nagtukod ng iglesia ng imong iministruhan tubag sila si Kristo. Pagutan ako sa ipagdawat, granting without admitting that Jesus Christ is the founder of your church, of your denomination. Sunod ka pangutana, basahin ko sa Biblia, nga si Kristo ni Anik Pilipinas, aron tukoron ang mga iglesia. May ngayon ang ministro, di man na may tima na to. Ay, surrender man na yun.
Bakakon tanang ministro sa iglesia ni Manalo nga naman. O bangutan na nimo ang ipasang si Kristo may nagtukod. Para ganahan ang tao. Pero kung bangutan na nimo ang ilang pasugo o ang Securities and Exchange Commission na registration na matay siya ka ang adala. Kung sa may giingon ni Felix Manalo when he applied to the Securities and Exchange Commission in his application to build the iglesia ni Kristo Filipinas. Kung sa may giingon ni Felix Manalo sa iyang statement sa Securities and Exchange Commission, I, Felix Manalo, from Taguig, Rizal, is the founder and the present head of the society named Iglesia ni Cristo. Signed, Felix Manalo, founder, signed, Atanasio Murti, secretary. Onse, giingon ni Felix Manalo, ako si Felix Manalo, nga taga Taguig, Rizal, mao'y nagtukod, mao'y nagdumala sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Unsa giingon ni Manalo, siya nagtukod. Unsa giingon siya ang mga ministro, si Kristo nagtukod. Sa langat, wa magka sinabot na mao na ilhanan sa mga bakat o mini ang mga iglesia. Mao na nga, karong hapo na, balik na sa tubag sa pangutana sa itong igsoon, para asa man ang kamatayo ni Kristo sa krus, para kinisayang simbahan. Sa iyang iglesia nga gitukod, nga sumala sa tanang kasaysayan, standard reference, mao ang iglesia katolika, dili ang iglesia ni nga Felix Manalo, dili na kay iskwatra na ang mga bersikulo sa Biblia ilara nang iskwat. Roma 16:16 mabasa nato Iglesia ni Cristo. Kinsay nagsulat? Si San Pablo. Unsay reliyon San Pablo? Katoliko, dili sakop ni Felix Manalo. Unsang tuig gisulat ni San Pablo ang Roma 16:16? Tuig 64-67. Naana ba ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas sa tuig 64-67 AD? Wala pa. Busa iskwating na. Kung maingon ang Iglesia ni Manalo, ngailan ang Roma 16:16, gi-squat na. Kaya wapa ganit Pilipinas niya itong tuig, 64-67. Nakatawa tuig soon, bisag sa iyo. Pero nakasabot na ganit, pero sa ako naman, yung loyalist mo yun. Listen mo ni Bedlo, ato ni siyang lukaton. Matuig soon, ang tubag sa iyo mong pangutana, nga ang gitubos ni Kristo siyang kamatayon sa krus, mao ang iyang Iglesia ngayang gitukod. Dili ang tinukod ni Manalo sa Pilipinas, kundili ang Iglesia ni Kristo dito sa Jerusalem.